Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samontina. Kung ibalik nimo ang mga tuig nga ikaw gay eskwela pa, unya makadawat ka og usa ka ballpen nga naay kauban nga 100 peso bill. Ikaw ba malipay? Kay kung ako imong pangutanon, dako na gyud kaayo ng kalipay para sa kuha. Ug mao kana ang gibati sa usa ka grade 10 student dinha sa Santo Tomas, Davao del Norte nga si John Lloyd Carias. Human kini makadawat og usa ka ballpen og 100 pesos gikan sa usa ka content creator nga ginganlan og Undoy. Si Undoy kalingawan niya ang paghatag og ginagmay nga pahalipay sa mga estudyante nga iyahang makit-an sa kadalanan. Kini nga viral post daghan kaayo ang nakapansin sa kaluyahon sa iyahang lawas pati na pod sa iyahang nilakwan. Daghan pod kaayo ang nag-mention sa atoa sa kini nga post. Mao na nga kami sa ko ang team personal namo nga giadto si John Lloyd aron kamustahon siya. Ug dinhi wala namo damha nga daghan mi og madiskubre dili lang sa kinabuhi ni John Lloyd pati na pod sa kahimtang sa iyahang pamilya. Si Janjan or si John Lloyd no, ang iyahang angga Janjan man to Jan no. Si Janjan 24 years old na si Janjan. Jan, si imuhang edad nga 24 nganong naa pa man ka sa grade 10? Kay nakaundang mo ka. Nakaundang ka. Dinhi sa inyo ang balay dyan, kinsa may mga kauban nimo? Si Lolo o si Lola. Si Lolo o si Lola. Tulo lang mo kabuok. Unya, kinsa may gaandam sa mga gamit nimo? Ako ra. Ikaw ang gaandam. Pero sa pagluto-luto, si Lola ang Si Lola. ang galuto. Sahay ako. Si teacher nimo, nahisgot niya, og si pati si Lola nimo, nahisgot niya nga muundang na gidaon ta kag eskwela. Anong muundang man ka dyan? Wala mo kayo kagastos sa kuan sa project. Sa project. So maupod to nga panahon nga nakiila nimo si Kuya Undoy. Ay nalabyan ka ni Kuya Undoy. Mo ba? Grabe gid kalipay nimo ato dyan. Nalipay ko. Na nakipaglaom nga magpadayon sa eskwela. Ana. Ganahan na ka mo eskwela tungod sa mga tabang nga ni abot. Kahuman na ko grade 10 ano. Kahuman ka grade 10. Pero unsa man gyud ang imong gusto nga pangandoy sa imong kinabuhi diyan? Unsa imong gusto nga kuhaon nga kurso? Maging agriculture para makatabang sa mga taong nakarisod og kuan. Kaning imuhang paglakaw na pansin man gud namo nga medyo ga kiang ka. Unsa may ginabati nimo? Sakit. Polio. Na kay polio. Hina pa yung heartbeat. Hina ikag heartbeat. Mao ba? Unya karon sa alas ni mga check up? Wala ko nakapacheck. Wala ka pa nakapa-check up. Unsa may mabati nimo sa imong likod? Gasakit ba ng imong likod or dili? Nagasakit pa sa pati akong tiil. Kasakit. Unsa man nga sakit imong gibati? Murag mapoto ng likod og tiil. Dili man pug ka ginakatawan sa mga tao, sa mga Napay panahon na ginabuli ko. Ginabuli ka. Unsa ginasulti si mo Nga putot niya kuan ng bali. Bali. Unsa may mabati nimo? Sakit. Kaya ginabuli ko nila. Gasumbong ka kay Lola. Wala na lang. Ginatago nimo. Gipangutanan nimo Ginoo ana. Unsa man ang imong giistorya sa Ginoo? Anong nainanip ako? Kanas ama nagsugod na nga naglahi ng iyang nilakwan, nagburot na iyang likod. Kanang gi-eskwela na diri sa kuana sa high school o diri sa kuana diri gi-eskwela sa Blagunan. Amo na kay gabaktas kung kaisa, mag-ingon ko nga sus ka init gid yan gabaktas ka. Amo na tingala lang ko nga pansin ko na nga mo nang likod niya. Uy, naglain naman ni Jan. Tungod sa kapobrehon, kining si John Lloyd sukad-sukad wa gyud kini na tan-aw sa usa ka espesyalista. Mao na nga si John Lloyd nagdako nga nagtuo siya nga aduna siyay polio. Dako kaayo akong kalipay nga nag-cooperate ang Municipal Health Office sa team sa Chitchat aron matan-aw kung unsa gyud ang kondisyon ni John Lloyd. Si John Lloyd wala siyay polio.
apan si John Lloyd adunay kondisyon nga ginabati nga ginatawag nato na scoliosis. Is probably na ay kanang history sa trauma number 1 since nag-mention siya sa una nga natagak siya ngun ana so basig na disregard lang ko siya ba nga na ay trauma, and then ang isa pod is posture, and sa una nga wala siya na naagapan sa bata pa siya ngun ana. Pero sa iyang edad karon Dok, kaya pa bang makorek or dili na? Delikado na. Sa 24 years old no, okay pa na, makorek pa na siya, pero ano siya, surgical na gyud na siya. Oo. Surgical. Kining si John Lloyd, gabaklay ni siya og 40 minutes makaabot lamang sa ilahang eskwelahan. Tungod sa mga nadawat nga donasyon pinaagi kay Undoy, gisigurado sa kini nga content creator nga mahatagan kini og 1 year worth of free transportation sa pag-eskwela ni Undoy matag adlaw. Pila na tanan ang imuhang nadawat nga donations from your supporters? Kang John Lloyd nga Carrias alone, nasa 20,000 akong na-receive as of now. And counting siya, wala ko kabalo sa uban. Kaya na mga nag-open up pod nga next week pa magpadala. That's why sige kong explain, kaya basin matingala silang anong dugay man. Kaya akong gina-workout karon nga semana is matapok para mahatag siya unsay dapat mahatag. So nakaliko mag 20,000 plus, then sa pagkakaroon na mga nag-open pod nga sa katapusan sa bulan kaya ang ilang sweldo pledge sila. Then sa kanang amount 20,000 plus, katong 9,000 gi-pledge na ko to para sa iyang transportation. So gingnan ako ang mga nagpadala nga pwede ba kini nga amount ninyo magkuha tag 9,000 atong ikuan sa transportation ni John Lloyd. For 9 months niya nga mahuman niyang grade 10 anoy maghatod og sundo siya nga driver. Si John Lloyd sa imuhang paghatag atong 100 dyan, nakasave to actually sa iyang kinabuhi because at some point ka-give up po na si John Lloyd sa iyang pag-eskwela. Kaya wala siya pambayad sa project. Niabot ka, mo gito diba na share sa teacher na lipay kaayo si John Lloyd. It's because katong 100 pesos na to mo dito ang iyang ipangbayad sa project niya. Imagine that. Imagine nga, lipay kaayo siya nag-report sa iyang teacher nga na ako'y 100 ma'am, bayad na ako sa project. Na-restore ang iyang energy pag-abot sa pag-eskwela. So you are the instrument. So kaning imuha, I want you to continue what you're doing, Undoy. Ikaw na bahala, na-explain na ako to sa imo off-cam. Pero kani from Jolo, dili niya ko ha, dili niya ko ha, nakihatag niya 20,000 pesos na pandungag para sa mga panginahanglan sa pamilya ni John Lloyd. Ang pinaka-importante gud nga nakita namo is ang health ni John Lloyd. Kay wala gyud pulos ang pagtabang nato sa iya ko, ang iyang health di nato tabangan ug ang welfare sa iyang family sa moto. Niduol na siya kalit sa kuha, nakita na ko iyang now nga happy siya. Nagtunol sa kuha og duha ka G sir og 100. Oh, ako, ma'am, kanang mudata ko sa kuang classroom project. Ako, oh, okay lang. Siya nga, undang ba unta ko, ma'am? Siya ko nung man. Di man gud kaya sa kong lula ang kanang mga bayron sa eskwelahan, ma'am. So hatag na niya sa akong 100 siya. Kakwarta man gud ko, ma'am, kay nay naghatag sa ako, ana siya. Ako kinsa man. Nagian man gud ko, ma'am, ba natagaan ko katong kuan gani, ma'am, katong vlogger. Pero wala pa ko kabalo, sir, nga. Ugwa na ako nakita ang actual nga senaryo paghatag sa iyaha. So dito na ako na check, pag uli na ako sa balay, nakita na ko ang video. So ni-react ko sa iyahang video, sir, nga. As class advisor, ako na ako kaganiha, nga si John Lloyd, happy siya, nga na-receive niya tong kwarta ug nakahatag siya sa amo ang school obligation. Tungod kay daghan kaayo ang naantig sa story ni John Lloyd. Lami kaayo paminawno nga naagid tay spirit of tinabangay kitang mga Bisaya. Ang LGU pod sa Santo Tomas nagsaad nga tabangan sila nga mapaayo ang ilahang balay. Kani nga mga programa, pasalamat po mi nga naabot mi dinhi nga ingon ani ang sitwasyon ni John kauban sa iyang lola nga pitig yung paita ang kahimtang. So ingon ani ang
amo ang dapat nga tabangan. Sa mga nagtunol og tabang para kay John Lloyd pinaagi sa Facebook page ni Undoy, daghan kaayong salamat. Ug syempre sa kong amigo nga si Jolo Romualdez, daghan kaayong salamat pod sa imuha bro. Ug sa inyuhang tanan, daghan pod kaayong salamat sa inyuhang pagsubaybay sa programa sa mga Bisaya. Sa makausab, kini ang inyong proud Bisdak Boy, Chito Samuntina. Ug mao kini ang Chit Chat ato ni.